Girescue sa DNR-12 ang usa ka barn owl human nasamdan diyang nasangit ang pako niini sa usa ka barbed wire sa perimeter fence sa usa ka tungaan sa General Santos City. Aniyang report. Hilom og menos ang lihok niining usa ka barn owl samtang anaa sa sulod sa hawla sa buwatan sa DENR sa General Santos City. Nagpaayo di ay kini sa iyang samad sa wala nga pako human gitambalan sa City Veterinarian's Office. Sumala sa City Environment and Natural Resources Gensan, girescue matud ba nila ang maong hayop diyang dunay concerned citizen ang nakakita niini nga nahagbong gikan sa usa ka kahoy apan nasangit sa barbed wire sa perimeter fence sa usa ka tungaan sa syudad niadtong Sabado sa buntag. Nga naay lacerations iyang left wing. So after nato is gidala na siya sa DNR Buayan para ma-check sa ilang vet. Then na found out nga blind po di ito iyang isa ka mata. So mao siguro tong isa sa cause pod sa iyang pagkahulog. Sa karon padayon ang rehabilitation and monitoring sa kahimtang panglawas sa DENR sa maong mananap. Sumala sa DENR, ang maong hayop usa ka wild animal nga dunay papel sa pag-maintain sa ecological balance sama sa pag-control sa rodent population. Busa angay kining ampingan. Natay RA 9147, so mo na siyang Wildlife Conservation Act. So kung mopatay ka, may nana. So naging siya kaakibat nga kaso sa imo. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.